Yo, what's up guys? So for today's video, while nag-drive ko sa akong motmot na atay istoryahan about sa usa ka trabahante o usa ka boss. So kaning video is ako ni siyang nadunggan ang istorya og ani ang nahitabo sa usa ka employee o usa ka employer. So sa dihang galakaw-lakaw ang usa ka trabahante or usa ka employee sa kalsada, kabagtas-bagtas siya human naabot sa punto nga niagi ang iyang boss or niagi ang usa ka nindot nga sakyanan nga wa niya damha ang tag-iya diay sa usa ka sakyanan usa diay sa iyahang amo. Ingani ang nahitabo. Una ni sirbato ang usa kasakyanan didto sa usa ka tawo nga naglakaw kilid or daplin sa kalsada. Ang nahitabo mao kini. Ni sirbato og katulo ang usa ka sakyanan, grabe kanindot nga sakyanan, og ang giingon og nahibong ang usa ka employee ug usa ka tawo nga naglakaw sa kalsada nganong gi sirbatuhan siya sa kanindot o grabe kagara nga sakyanan. Og pag serbato ni honong sa tungod mismo sa tao or sa employee ang usa ka nindot nga sakyanan o giablihan dayon ang bintana niini. Pagkahuman na to ni ana dayon ang usa ka tao nga, "Uy, boss, ikaw man din na, grabe kanindot sa imong sakyanan, boss. Pulti ka choy." Og sabay katawa ang boss nga iyang giingnan diha sulod sa sakyanan. Paghuman ato ang tubag sa iyang boss og ang pulong sa iyang boss sa maong employee, ang tubag sa boss kay mao kini, "Sige lang, dapat imuha pang galingan og imuha pang maayohon ang imuhang trabaho og imo pang ninduton pag-ayo. Kay sa sunod tuig ang kaning imong sakyanan nga kani ang akong sakyanan nga imong nakit-an karon nga nindot, sa sunod tuig mas munindot pa ni, mas nag-imo pang pag-ayohon ang imuhang pagpanarbaho diri sa akoa. Kung mas maayo pa imong pagpanarbaho sa akoa, dili lang kay kani nga sakyanan ang akong mapalit, kundi mas mapalit pa nako ang kanindot sa mga sakyanan." So mao na to. Og ang lesson is, so i-comment down below or share this video guys. Thank you. Aju.